Let us all stand please. Manindog ka. 1 Kings. Ayun na kong project die. Well, I got PowerPoint. 1 Kings chapter 5 in your Bible please. 1 Kings chapter 5. Verse number 4. Arito sa chapter 6. 1 Kings chapter 6 verse 14. Verse number 14. We will read verse 11. Sugod ta sa verse 11 para mas klaro na to ang verse 14. Alright? Nanata? Shall we read? And the word of the Lord came to Solomon, saying, concerning this house which thou art in building, if thou wilt walk in my statutes, and execute my judgments, and keep all my commandments to walk in them, then will I perform my word with thee, which I spake unto David thy father. And I will dwell among the children of Israel, and will not forsake my people Israel. 14. So Solomon built the house and finished it. This is about the construction of the house of God, the house of the Lord during the time of King Solomon, the first temple na gitukod ni King Solomon. Magpray ta. Father, salamat karong hapon. Thank you, Lord, that you are always with us. Salamat, Lord, na ang among mga fear mawala, mawagtang tungod kay huyog ka namo sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord, for Jesus Christ saving us, dying for us, saving our souls from the eternal punishment of hell in the lake of fire. Salamat, Lord, sa tagusan ani ang karon. Thank you sa mga bisita. Pray ko sa mga Kristohanong usap na niya masabtan ang mensahe. Even those who are watching online, I pray, Father, nga ikaw Ginoo paabot sa imong mensahe ngadto kanila. Gita imong alagad, gita imong pulong. Holy Spirit, I pray, ikaw Ginoo magpanalangin sa mensahe. Sa ngalan ni Kristo akong giyabong tanan. Amen. And amen. Take your seats, palihog. Manglingkod, palihog. Now, chapter 5 and chapter 6. Actually, chapter 5, this is the time, mga kaigsunan, nga nag-prepare sila nga i-build na ang first temple. Actually, kani nga desire started, mga kaigsunan, from the heart of David. Dito ni nagsugod ni King David. Si King David, ang nakabati ani nga burden, mga kaigsunan, nga they need to have a house for the Lord. They need to build a house for the Lord. But wala i-allow sa Ginoo nga matukod ang temple during the time ni King David. Usa nga reason as sa chapter 5 verse number 3 when ang Bible, thou knowest how that David my father could not build an house unto the name of the Lord his God. For what's the reason? The wars which were about him on every side. Now during sa time ni King David, Israel was very chaotic place. Gupot kayo, troublesome kayo nga country sa panahon ni King David. From time to time, they will be invaded by some enemies. They will fight some enemies. So, the wisdom here, kung magtukod ka, unya, dunay gubat, dunay gira, dunay gubot, mahimong useless, o mahimong waste, unya ang imong itukod. Kay possible, kung dunay gira, dunay gubat, ang tanan nga pagtukuron, either biyaan or malumpag ra, maguba ra. Have you seen Ukraine right now? Pila na sila ka tubig na nagira? I think it's more than 1 year. No? Maluoy ba ka magtanaw sa mga Ukrainians? Grabe na kayo ang ilang lugar ka muranag na, murag ghost town. If I do not know kung nagpakabana pa sa mga current events or we do not care. Or bang sa kadaghan na itong ipamuna-una, bahala na mo naggubat mo diya, basta kami dali, okay rami. But if you're going to look at the current events, usang nga news mo kaigsunan nga atong badunggan is the war in Ukraine. Can you imagine? Kana lang ganing gira nga, pila naman itong sa Marawi. I think 3 months, 6 months. But can you imagine 1 year and a half? Or 1 year more, mga kaigsunan nga gira, grabe na kayo ang damage. O ang giro na nato karon di man tinibasay. Binumpahay man.
pinusilay, so mas more damaging mga kaigsunan. Now, during the time of King Solomon, that's their time. It's a time for war. Na so, dili mga kaigsunan, practical, nga magtukod ka panahon sa gira. No? Dili practical mga kaigsunan o wise, nga magtukod ka o usa ka structure, unya, nagkira mo. So, usa nagikinahanglan, during this time, David was king. So, ang imong mga tao, dili nimo pwede gamiton nga mag-build tungod kay dunay kira. So, ang imong mga tao, imong gamiton para sa kira. So, kinsa may imong gamiton nga mag-build. And during this time, mga kaigsunan, kung imong tanawon, ang mga nag-build sa temple, grabe kayo kadaghan. Tanawa, verse 13. And the King Solomon raised a levy out of all Israel. And the levy was 30,000 men. I was imagining, mga kaigsunan, gabasa ko ani ba? Grabe, ano nga, gitukod ni nga templo, o niya, 30,000 katao ang nagtukod. Di lang 30,000, it's more than. But this 30,000 men of men, o niya, then, ingon pa yun ang verse number 15, and Solomon had 70,000 that bear burdens, and 40,000 hewers in the mountains. Can you imagine pila ni? Ang 10. This is 70,000 men. So, pila ganito? 30,000 plus 70,000, this is pila? 100,000 people. Look at verse number 16. Beside the chief of Solomon's officers which were over the work, 3,300 which rule over the people that roll in the work. Do na pagyud mga kaigsunay 3,000 kung ato ni isumada tanan ang nagtrabaho sa first temple, more than 100,000 people. Mao nang pagkahuman mga kaigsunan, it was magnificent. Now, kinsa man diri nakasulay, namo may nadunggan na balita nga nagtukod og building unya niabot og 100,000. Akong nahibalaan, I think as far as if I'm still remember correct in my memory, the Philippine Arena kaning gitukod ba sa Iglesia ni Cristo, the Philippine Arena, there were around or I think more than 1,000 engineers sa mga iglesia nagtabanganay. Natukod nila ang Philippine Arena. Una-unaan ni mag-iglesia, more than 100,000 magtukod. Okay, now, kami na. Ang atong kuhaan ani karon og lesson, we will get some principles. Di man gani nato ni kinahanglan sundon ning ilang gitukod. Di man ni nato pud masunod ug ato ning sundon kaning gitukod nila nga temple, but sa atong time karon, we are like the people of Israel. We are building a house for the Lord. We will be building a house for the Lord. Now, dunay mga principles nga pwede nato i-apply sa ato karon. And this will help us. Are you with me? Now, one of the principles nga pwede nato ma-learn mga kaigsunan atong makita ani is that they were united. Amen. They were united. Listen, kami now, bisan pag-unsa ka dato o kadaghang membro sa simbahan or dato ang mga membro sa simbahan, kung ang mga membro dili magkahiusa, walay mabuild sa buluhaton sa Ginoo. Kung ang mga membro, mga kaigsunan, dili mo unite sa ilang leader, dili mo support sa ilang leader, dili makikhiusa sa ilang pastor, nagitagaan sa Ginoo og wisdom what to do in his ministry, what to do in his work, walay mahitabo sa buluhaton sa Ginoo. Can you are you with me? Kung wala mo mga kaigsunan mi unite, kung wala mo ni uyon, wala mo ni suporta nga ampo ka og property, mao ni ang pamaagi mga kaigsunan hangtod karon wa tay property. Yes. Are you with me? Yes. But gahapon
dito ta sa katong nakakuyog gahapon, dito ta sa property. Unya, mga kaigsunan, while ditunog ta dito, ako mong giingnan kay nundon pa mo nga mao ni resulta sa atong pagtuo. O resulta ni mga kaigsunan sa pagtuo nga nagkahiusa. Alright? Ang burden mga kaigsunan nagsugod ni King David, but wala gitugod sa Ginoo, gipadayon ni King Solomon. By the way, kung kinsa may mabutang dinhi, mapuli nga mapastor, pananglitan, kuhaon ako sa Ginoo, or basing bubaks laig ko, God forbid, padayonon nimo ang gihimo sa ministry nga maayo. Amen? O makapahimaya sa Ginoo. Gipadayon ni King Solomon. Paminaw, this temple, di ni mahimo through King Solomon alone. The stones nga gipanggamit dinhi kung imong tanaw na kaigsunan chapter 6 gi-describe dinhi ang mga measurements mga kaigsunan sa kalagpad sa wall ug sa kahabugon sa temple. Ang mga bato nga gipanggamit, mga precious stones nga gipanggamit mga kaigsunan, dili ni mahimo ni King Solomon. Mo nang dunay mga men nga nagka-unite nga mutabang sa buluhaton. Mutabang sa pag-build sa temple. And this is what we need, mga kaigsunan. Listen, are you listening? This is what we need in the work of the Lord. We cannot do it alone. Amen. I cannot do it alone. You cannot do it alone. But listen, we can do it together. Amen. Amen? The work of the Lord, we can do it together. Mas daghan ang mahimo sa duha kaysa usa. Amen. Mas daghan ang mahimo sa lima kaysa usa ra. Are you with me? Amen? Marlene. What? Good sleep. Good sleep. Okay, kani. Ako ni gamit yung instruction. Did you see this? Kung siya tawag gani? Bandurya. Pila ka bong strings? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14! Anong sumpay na ako kay Kuto? Ha? Oh, imuha ng ministry no? Di na. Oh, Kuto. Mabunalan na ito. Ay, okay na naman yung suko. Ay, puta. Kamay na, kung usara ni ka-string, di niya makaproduce og nindot ng sound. Nga naman makaproduce na og sound, makaproduce sa nota, makaproduce sa chord, og nindot paminahon. Bisan pag unsa ka banggiitan ninong hinir mo, usa na mo gitik og bandurya, kung usara na kabukord, abi man. Di siya ka, o usa ka bukord, usara na kabuok kwirdas, dili sa ka play oy. Sakto nung hinir, agree bakit? Yung nagtawag si leader. Dili sa ka-play, anak, kung siya lang ka-string. Kinanglan nga kana na string, kumplito yun. Para mo produce og nindot nga harmony. Lain-lain nagkahugton ha. Tanawa, ang strings, lain-lain og kadakon. Lain-lain po og kahugton. Lain-lain po silang gibutangan. Bas silang tanan, nagkahiusas nila. And once they were being played together, muproduce sila o nindot kayo na harmony. I hope that kita nga mga church members, mga kaigsunan, in times that like this, kinahanglan tag mga members that will produce a good harmony. Nga sa panahon ng kaigsunan nga tugtugon ka, di ka mayabag. Amen. Amen? Why? Because you are united. Yes. Kita kakasulay kang mag-play ka o gitara nga ang usa ka kwirdas kanang naluag or nayabag. Mabatik baya na nimo nga. Pag maguni gawas akong kanang namay mag-play good og gitar nga sagwa na gyud. Kus na gyud. Pero kaning mga naay hearing nga good sa music, makaigsunan, makabalo nagnayabag ka. Oh, mabutang diri. Di na kay ko maikog mag-play aning keyboard kay wa may maka balo kong nayabag ko. Oh, usa ka adlaw makahuman ning atong mga estudyante, maulaw na ko diri mo play. Kay may balaan naman ko yung pagmas pastor. Ano na mo?
Oh, sa kadlaw, di na po na ako mo play diha kung nanay makamao. Amen? Ang anak ni Ma'am Neris maayo sa gitar. Ito, may na sa kadlaw magamit. But i-pray na to na maka-obey sila sa baptism. Nag-Bible study mi dito last night and nagisgot sila about sa baptism. Among Bible study, dili baptism, but sila gusto mong gisgot o baptism. Okay, naapoy ni lawgaw nila na wala na yung baptism. Wala na water baptism ba? Oh, so atong ipasabot. So we pray na to, and I found out na guitar dito. Wala yung guitar dito, kabalo kami guitar. Oh, so kung kabalo ka ng mga flat, mga minor major so opus lang. Magka-play ka dito sa church. Pero wala na nagmamimbo. Oh, mga pagkalao dito. Okay, kung wala ka diri standard, bisag kinsa ray mo play, mamira ta dias mga maayo kayo bandol manaygot. Diba, kahuna-huna guguan ng kanang kawantay ka ng manaygot nga mindutan nila mo play. Kahuna-huna ko na. Ito mo yung bayaran, no? Patusimbahan ba? Play. Sayo. Sayo. O nang nagkahiusa. Unity is important. Amen. This is what one of the principles nga atong ma-learn, makita na to ani nga passage. They were united. Amen. Amen. Oh, kung unsay gisulti o gisugo ni Solomon, they will obey. They will do. They will follow. Unsay ipahimo ni King Solomon. Alright? Like this. This is a picture, a good illustration of unity. Kaning silhig. Alright? Kung ako ning i-remove, manilhig ka diha, kana ko mag-ground. Mabuta lang ang Pasko, di bago ka mo man. Yes. Are you with me? Yes. Kapuyo na lang ka, layo na lang ka. In other words, kung ikaw rang usa, wag kay mahimo. But if this one stake o broom, kung ato ning join together, dagko kay mahimo. Usgan kayo, bantay mo? Usgan kayo nga naman. Daghan sila. Pero kung kanira usa tanawa, kawantay ka? Yes. Nga naman, siya lang usa. Pero kung giapil na sa daghan, usgan na kaayo. Amen. Actually, ingunan ni atong Christian life. Kaya Kristohanong si inusara. Di mo apil fellowship. Di mo apil panimbahon. Mo nang mga Kristohanong nga, tayo po na rin mahayag. Amen? Oh, tayo po na siya, hayag. Nga naman, weak. Mo nang itudloan sa Bible, not forsaking the assembling of ourselves together, at the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more, as you see the day approaching. Now, here's the blessing here. Tanawa, verse number 1 of chapter 5. Bible says, and Hiram, king of Tyre, sent his servants unto Solomon, who had heard that they had anointed him king in the room of his father, and Hiram was ever a lover of David. Nakadungog si ang king sa Tyre or sa Tyre. Saan ba pronounce Tyre? Tyre. Nga si Solomon, ang anak ni David, nahimo ng hari. Ipuli ni King David. Unya, kani si Hiram, mga kaigsunan, was a lover of David. Supporter ni David. Idol niya si David. Pagkadungog niya mga kaigsunan, nagpadala dayon sa messenger, saying, thou knowest how that David, my father, could not build the house unto the name of the Lord his God, for the wars which were about him on every side, until the Lord put them under the soles of his feet. But now the Lord my God hath given me rest on every side, so that there is neither adversary nor evil occurrent. Nagpadala mga kaigsunan o pahibalo si King Solomon ngadto ni King Hiram nga mao ni ang iyang desire
And what happened, mga kaigsunan? He said, and behold, I purpose to build an house unto the name of the Lord my God. Now, one of the principles here na atong makita, not just unity, makita na ito, mga kaigsunan, na kaning pag-build, kinahanglan ni purpose. Amen. Listen, we are not just building for the sake of building. We are not doing something in the work of the Lord because we want to put a name. Nga, we are somebody, we are great, we are powerful. No. We are building this ministry because of the name of God. Dili mga kaigsunan sa atong ngalan. Not even the name of our church. It is the name of God. Kaya ang dapat ma-lift up, ang dapat ma-glorify is the name of God. Munang niingon din si King Solomon, I purpose to build an house unto the name of the Lord my God. As the father spake unto David my father, saying, Thy son, whom I will set upon thy throne in thy room, he shall build an house unto my name. Giing na nagaan sa Diyos si David nga dili ikaw mo ay build sa temple. Ang build sa imong temple, sa akong temple, my house is your son. Listen. This is a practical message for us. This is a blessing. One of the blessing for us fathers is to see our children na nagpadayon og himo sa atong gipahimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kabalo ta, we will all pass in this world. Matay ta, mubiya ta ning kalibutan. But the good thing is, nindot na nga mubiya ta, nga doon na tayo gibilin nga nindot na legacy. Spiritual legacy sa atong mga tani. Especially our children. Amen? Nindot na magigsunan nga atong anak mo padayon sa ato ang desire. Mo padayon sa ato ang plano para sa Ginoo. It's good to see our children serving the Lord. And listen to me, hindi na may tabo mga kaigsunan, kung ikaw na tatay, wa kay klaro karon. If we want our children serve the Lord in the future, you serve the Lord, Father, seriously, sincerely, faithfully to your God. If you want your children to serve God. We cannot expect our next generations, kaning atong mga anak, nganong naaman ni sila karon. Some of them are just playing. We will understand, yung na nga edad mag-play. Di na kasabot suwali. Nganong naana sila? Because naay papagmama karon. Di na maabot diri kung way at ginikanan nga modala ana. O bito nang paminaw mga ginikanan. Ay, ayaw rag butang suok imong mga anak inyong balay. Bring them. Let them see how you do the work of God. Let them see how you get involved in the work of God. Let them see how you serve God. In that way, mga kaigsunan, doon na sila makatunan, makita nga ehemplo, doon na sila makita, mga kaigsunan, nga pattern, how they will serve God also, kung wala na taan ni kalibutan. Or kung di na kita mo na sa posisyon na to. Igulang na ta. Di ba, muna kalipay? No? Ato mga apo, mga anak, nga lagad sa Ginoo. Amen. Muna itong kalipay, oy. Pag-usam nang na atong mga anak na idaghang kwarta, kunya na atos binuang nga kinabuhi. It's good to have money. Nindot man ang naatay kwarta, kunya ang atong mga anak napagyudas Ginoo. Nagkahiusa das Ginoo. Di ba? Oh, usa man ang utong mga anak nga madato, ipagkaman mga hambugiro dis Dumaguete. Hambugiro dis Negros, mamangga ra. Oy, pulos. Amen? But kung naan ay Diyos, mga kaigsunan, mag-enjoy ka. Mag-enjoy ka, mga kaigsunan. I promise you, through the authority of the Word of God. And He said, tanawa ang blessing. Tanawa, verse 6. Now therefore, command thou that they who me cedar trees out of Lebanon, and my servants shall be with thy servants, and unto thee will I give hire for thy servants, according to all that thou hast shalt appoint. For thou knowest that there is not among us any that skill, that who
he was tender like unto the Sidonians. Okay. Ingon si King Solomon, actually he was making a business deal with King of Tyre. Kinanglan ko sa imong tabang. Di na mo makaya nga kamera. Did you see it? Naman kay mga tao, na kay mga servants, pwede nga imo silang nasugo to help us. Pwede po ba makahiram? Ang ngalan niya, hiram. Pwede po manghiram? Now, can you imagine ha? Dili ni Hudiyo, dili ni part sa Israel, but gigamit sa Ginoo. Amen. Gigamit sa Ginoo mga kaigsunan. And what happened? It came to pass when Hiram heard the words of Solomon, that he rejoiced greatly. And said, Blessed be the Lord this day, which hath given unto David, which a wise son, over this great people. And Hiram said to Solomon, saying, I have considered the things which thou hast sentest to me for, and I will do all thy desire concerning timber of cedar, and concerning timber of fir. Look at that. Amen. Tarawa, verse number 10. So Hiram gave Solomon cedar trees of fir trees according to all his what? Desire. Nakita niyo mo na? Kapalo ka, paminaw. Dili lang ako, kitang tanan. If we are going to have purpose in our hearts for the work of the Lord, for the house of the Lord, God will find ways. Are we me? Ang Ginoo mang kaigsunan maoy mangita o pamaagi. Yes. Amen. Yes. Amen. He can use anybody. Amen. He can use anybody. Bisan gani ang uwak gigamit sa Ginoo. Amen. Are you with me? Gigamit ito. Ang byuda gigamit. Ang sapa gigamit. Ang Ginoo makagamit bisan kinsa. As long as they are willing. Yes. They are willing. Verse 12, and the Lord gave Solomon wisdom, as he promised him. And there was peace between Hiram and Solomon, and they two made a league together. This is also what we need. We need wisdom. Listen to me. Kabalo ka, if you build something in your life, and you don't have wisdom from God, that's something that you build will turn to something that is useless. Yes. Amen. Amen? Kinahanglan pagkaalam. Dili atong kaalam nga gikan sa Ginoo. Mo bito nang usa nga challenge nako natong tanan is to pray. Amen. To pray. Ayaw na complain ada kang murmur, na kay kahadlok da, nagduda ka, you just pray. You just pray. Amen? Amen? Amen. Ayaw ra pangilog og timon, kay dili man ikaw maoy na as timon. Dili pwede mga kaigsunan nga ang bangka, ang pumpboat, daghang timonel. Usa ra guna ang mo drive. Amen? Gawas kung ang timonel mo ingon na, hindi na ko, ikaw na po. Amen? But samtang wa pa ni surrender mga kaigsunan, support. Amen. Ay, lukso. Amen? Orang malunod naman eh. Moral pa man. Wisdom is very important. Purpose is very important. Unity is very important. You know, ako lang gikuha din ni mga kaigsunan ang mga principles na pwede na ito i-apply. Amen. Okay na mo? Amen. 3:15, I will be done. Promise, our meet to be broken. Unity! Amen. Kaya mong sa ng puro ta mga bride din eh, kita magkaimusa. Yes. Amen. So, kaya palang doon ano, dahil kusay na yung mga
ubang na mga ubang membro simbahan, ang bright panoy problema. Amen? Kinahanglan tag kaalam, ba't kinahanglan tag kaigsunan, o kasing-kasing nga nakasabot sa buluhaton. Nakasabot sa buluhaton, kaning giingon din ko sa mga, I purpose to build an house. Kamo ka kung tao ka nga doon na kay purpose, you are determined. Yes. O if you are a determined person, walay makapugong nimo sa gusto nimo himuon sa Ginoo. You will not allow anybody to block your way nga dili nimo mahimo ang kabubuton sa Ginoo. Amen. Usa nga mubabag nato ang yawa. Usa nga mubabag nato ang atong kaugalingon. Usa tayo sa mga kaigsunan or loved ones. Subok pa nga doon kung ang imong tapat. Amen. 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 Oh. Where's that verse? We'll go to chapter 6. Now, chapter 6. This is the time that Solomon begins to build the temple. Verse number 2. And the house which King Solomon built for the Lord, the length thereof was 60 cubits, and the breadth thereof 20 cubits, and the height thereof 30 cubits. Kapag kung imo ning i-adto sa feet, aran ning taasa? Ang cubit ba? Nasugod. Taas kayo. And where's that verse? Nga nag-build sila og foundation. Someone can see that verse? They were building a foundation of the temple. Nga ang ilang gigamit mga kaigsunan pag-build sa temple are precious stones. Unya, gibutang ni mga kaigsunan sa foundation. Oh, forgot to underline that verse. But that verse mga kaigsunan, nag-build sila sa foundation na ang gigamit nila mga kaigsunan were precious stones. Cannot find the verse. Kaning di mong pangitaon, di makitan. Lain ang kita. Verse number 17. Chapter 5. Verse 17, chapter number 5. Ready? Basa ta. And the king commanded, and he brought great stones, costly stones, and hewed stones to lay the foundation of the house. Tanawa ang ipanggamit nila ha? Great stones, unsa? Costly stones. Asa nila gibutang? Sa foundation. Now, kung sila application na, Pastor, siguro mag-unahon na kami ka nga, sayang nga man na. Mahal man kayo na nga bato, anong ibutang man nato na sa foundation? Kay ang una-una sa tao, basta dili makita, dili na importante. But you know, sa kasing-kasing ni Solomon, nagtuo siya na hindi makita sa tao, makita sa Diyos. Oh, amen. Yes. Amen. Are you with me? Muna mo siya gamay ng kaigsunan that these great stones, these costly stones, ibutang ng foundation. Amen? Kunya, tanawa, wala lang din nila gisugan, ihuman din nila. We will close with this, katong gibasa na to. And the word of the Lord, chapter 6, verse 11, came to Solomon, saying, concerning this house which thou art in building. Now, tanawa ko ng sunod, if
thou wilt walk in my statutes and execute my judgments and keep all my commandments to walk in them. Then will I perform my word with thee, which I spake unto David, thy father. Kanus ani gisulti sa Ginoo when they were building. When they were in building. Ang Ginoo mga kaibigan, paminaw, kani nga buluhaton, we will trust the promise of God. Are you with me? Di na tayo salig sa atong mahimo. Saligan na to ang saad sa Dios. Saligan na to ang mahimo sa Dios. Di na tayo salig sa atong resources. Kulang kayo atong resources. But we have a God in heaven. Ang buhaton na nato mga membro, walk in His statutes. Right now, this is the time that we need God's blessing. And blessings of God can be received through obedience. Di ta magdahong ang Ginoo panalangin sa atong simbahan kung kita nga mga membro masinupakod. Dili ta willing mulakaw. Di ta willing mutuman sa pulong sa Ginoo and execute my judgment. Look at that. Walk. Look at the word. Execute. In other words, while we are doing some projects in the ministry, some projects na kinahanglan hibuhaton in the work of the Lord, di na to kalimtan ang pinaka-importante nga nung dunay simbahan. Amen. Amen? We are here because of the Word of God. Amen? Execute. Try to apply. Try to obey. Try to follow the Word of God. Try to live. Practice the Word of God that you have heard. That you have read from the Bible. Ayaw na ni palabas mo kinabuhi. Kundi imo ning ikinabuhi by God's grace. And keep all my commandments to walk in them. Tanawa ang promise sa Ginoo nila. Then will I perform my word asa? With thee. We want God to perform something in our lives. You perform verse. Kita sa una. Ngano kita may muuna, pastor? Kita nga nagkinahanglan Ginoo. Yes, amen. O nga nagkinahanglan Ginoo na to. Kung sa nagutawang ta, di ba? Abog naman ta. Kinsa nagutawang ta dito sa Dumaguete? Kinsa nagutawang ka sa kalibutan? Or nothing. Kita yung kinahanglan Ginoo. That's why let us perform first. Ug salamat makaigsunan ingon ang Ginoo, I will perform my word with thee, which I spake unto David, unsa? Thy father. Can you imagine ang saad sa Ginoo gihatag niya ni David? Unya gisulti niya balik sa anak ni David nga siging Solomon, ang akong gisulti sa imong amahan, akong gisaad sa imong amahan, akong himuon. But that is conditional if. So ang choice na animo ug na anako. Anong hapon? Are you with me? Walay basulay. Walay basulay. Walay mahayay nga tungod man gud niya, tungod man gud ninako, walay. You blame yourself. Are you with me? Oh. Ikaw man mo i-obey sa Ginoo. Ikaw man mo i-decide kung mo-obey baka o dili. Ikaw eh. Amen? Ano ba? Tanawa, verse 13. I will dwell among the children of Israel and will not forsake my people. Paminaw, di ka mga Hudiyo ha. But I want to apply the principles here. Tungod sa atong pagdawat ni Kristo nga atong nanluluwas, we became God's people. Nahimot ang mga katawhan sa Diyos. Saad na niya, ingon siya, I will dwell among the children of Israel. Tanawa ang ikaduhang saad.
Ang sunod nga saan? I will not forsake my people. Yes. Kung saan ang word na forsake? Ha? Dili ka niya talikdan. Di ba natay kanta na? Dili ka niya talikdan. O biya. Amen, Brad Charlie? Di ka talikdan mo di biyaan. Kanindot ikuyog sa Ginoo. Yes. Ang nindot ako rin ikuyog Ginoo. Amen. Amen? Hindi kung sa mong talikod, ay, di mo biya. Sa'yo mga membro, ang biya man. Yes. Amen. Mag-pledge ta, wala na, layas. Oh, tinood ba ni? Kada first fruit commitment na to, na yung membro matagak. Pero na, nang puli-puli. Pero bati nga, dapat di ka matagak kay first fruit. Yes. Amen. Smile mo. Amen? Pero wala mo na yung trending ba? Salamat ang Ginoo di mo biya. Amen. Amen. Nagsugod ta dili 2014. 14 no? Libog na ta. 2014, nag-first service ta. Dito ka man magatas. October. First Sunday to, no? First Sunday. So, karong, si Manahan, ikawalo katuig na to. Kami na, daghan ang membro ng biya. Oh, amen. Sugod atong 8 years, pero salamat, wa pa yung Ginoo ni biya na ko. Yes. Amen. Walis Pasurabante, Ingos Pasurabante, I don't care if you don't love me. As long as I know that my God loves me. Amen? Salamat, igug matas Ginoo, dito na biyaan, dito talikdan. Yes. Ikaw ay gunahon ng talikod. Amen. Pag na humang wali, nagtalikod, no? Paano dito gato? Ang man, gana na ako. Doon ka, ay, ako po siya. Verse 14. Solomon built the house. And? Okay. Why hinungdan kung magtukod ka o hindi mo pilusok? Yes. Amen. Kaya kung magtukod naman ang ka, o nagplano ka nga di mo tiwason, ano na pagtukod? Oh, amen. Yes. Nailhan ba yatang mga baptist na kita gani kag building na kanang daghan kayo this way, this way, this way, this way, this way. Kita kag na pusti na gilumutan, gikapyutan og mga bukot-bukot, gitabil-tabilan og sako. Baptist ha. Mao nay kuan sa una. Murag criticism ba? But we're not affected. Salamat sa atong time karon di na tinuod. Yes. Kumuani kag Dumaguete. Pwede ta mo adto sa laing mga simbahan and we can be proud. Salamat o nga Baptist. May building. Kung mo kasabot ang tao na church dili raman good building. Oh. But kinahanglan tag building pero dili building mo ang church. It is a group of people na naluwas, gidawat ni Kristo, nagpaptize, nagtigong, nagsimba sa Ginoo, gihimong buluhaton sa Ginoo. That's a church. Kung bisan pagtuwa mo silang mangga, bisan tuwa mo kilid sa baybayon, bisan tuwa mo bungtod, walay problema. The issue is dili man ang tiguman. But nindot nang naay maayong tiguman. Yes. Amen. Diba? Nindot nang magsimba nga, like, sa kadlaw, ang tiguman ng aircon. Yes. Amen. Ako ni doon na kung yun ani kadako atong tiguman, atong i-design ng window na pwede mo ni paandalan o duha ka aircon. Amen. O
Or tulo ka aircon, na split pipe. Oh. Katong di mo hatag og tiles, ako ipaling ko, di ko mas tumuran. Kaya para makadungog sa tingog sa aircon ba, tingog sa aircon, na mulingkod niya, wala naghatag og tiles, may nag-tiles. Kung hindi na nahain mo kakandol. Lingkod tanan, siya naghatag kagwa, lingkod. Sa mga kaunara. Oh, kaunara lingkod. Kamu kang ano ang pastor makabalo ng membro absent? Kaya di mo magbalik-balik lingkod. Makabalo yun may nga, dapat nga ito sabi. Uwa. Diba? Amen? Atong tiwason, basta di pa mabalik ang Ginoo. Okay, ang kasi nga na, di ba ang gobyerno kung may project naman ay, kasi tawagan ka naman ang tiwason gani? Na ay, ha? Finish contract? Dili ka na bang na ay target date? O nga kinahanglan nila ng humanon. Kaya kung di na mahuman, they will pay penalty. Kung di mahuman ang project. Ay target date. Kanina to ang target date ani. Dako kayo ni nga project ko. Kaya hangtod disruption. Amen. So grabe ka dako ni nga project. Nang hinay-hinayan na nato. Hinay-hinay ba? Oo, mahuman. Hangtod mahuman. Ang baptist, di ba na mahuman? Diba? Ang kurba, nagpatindog sila third floor. Karon, nagtungkod na po sila fourth floor. Sa gilid, na nakaroon sila katrabaho sa ikatulong ang dana. Sunod na, ikaupat na. Musakay na kao. Kasi tawag ka na? Elevator? Calculator. Elevator na, calculator na. Oh. Elevator? Yan no? Kita, kapyo to ka. By God's grace niya, oh, munang, kakong tanan, importante ito. Tanawa ang word, finish. Saan na? Past tense. Past tense, no? Okay, with ED. Oh. So, past tense, nahuman na. Di ni mahuman kung wa sila nagkahiusa. Yes. Di ni mahuman kung wa sila nagtabanganan. Ang king sa tire, nitabang. Ang mga tao niya, nitabang. In fact, ni anak pamanggani ni Karen ni Solomon na muhatag ko, mubayad ko, sugo na yung mga tao. They will help me. Kunya, ang ilang leader doon ay purpose. Importante kayo ang pastor, doon ay purpose. Bahala ang membro usay walay purpose. Basta ang leader na ay purpose. Kaya kung ang leader mo ay purpose, musamot ang membro, wag na ganit purpose na. Are you with me? Amen. Mura na sa balay God kung ang tatay walay klarong plato mo. Yes. Amen? Pwede na mo uli, pwede na pwede. Amen? Walay klarong direksyon. Amen? Mura na, pwede na mo uli-uli, pwede di. Hindi mo na kinabuhi. Amen. Buhi mo? Purpose mo nang ang leader importante una. Kinsa man ni diri ay purpose ni ingon. Wa may King Solomon nga way purpose. Yes. Bahala di mo kuyog ng uban sa gipahimos Ginoo nimo basta ikaw mismo kumbinsido kasi mong kasikaso. Yes. Amen. Kay mo sunod naman gina. Sunod na ay mapulaan na sikso pa. Kapoy ba yan ang kinabuhi magsikso pa? Yes. Tuo mong sayo na. Kapoy ba yan ang kinabuhi ay? Oh, then, nabangay sila, unite. Wala diba? Amen? Let us all dance together. Amen. Unya, naikaalam, gikan sa Ginoo. Ay, kaalam. Doon ay mga naghatag. May manig basahon din yung magkaisunan.
grabihas mga tao naghatag. Yes. Dili mahimo kung way giver. Yes. Amen. Amen. Di mahimo. Ang ministry di mahimo kung walay giver. Muna ayaw mo kasuko kung mag-islo ka diri ko. Yes. Amen. Ay. Akat mo diri. Sama din. Amen? Di matamayo nani kung wala nang hakat. Tanan na imong makita din eh. O di makita. Doon na misgiving. Amen. Kanin kung wala naghatak. Oh, amen. Itagaan tag piano nga keyboard. Kabagon yung Ginoo, padung na naguba to. Nay nagpagamit og Yamaha. Kunya, padung na naguba na. Action naguba. Masalamat magamit pa to sa atong mga estudyante sa piano. Itagaan tag nindot na Yamaha. Di pa kapinan pag yun og Fender, tanawa na nindot. Mura nagpako. Ano na ako ibalik yan. Hindi yan. Tanan. Amen? Tanan. So, nagutag sa tagsaon eh. Kani. Tanan lagi ka na imong ginituran. Unang, kanang gatuyong na dahilitin pa, nakatungog kag wali. Nga naman, resulta na sa giving. Amen. So, kita mismo, nagka-benepisyo pa sa atong giving. Yes. Amen. Amen. Amen? Kauno na kasi. Ano, di ko makaroon. So, nakapagwali na. So, nagka-benepisyo gapon kasi mong giving. Yes. Kayo mong pastor, giwalihan mo na, gitudloan ka, giampuan ka. Amen. Yes. Amen? Tamo? Sigado na tayo, di ba? Lapas na oras. I hope doon na tayo nakatunan. This is just the practical. Oh, may kinahanglan taglalong. Kaya usay lalo, malumos na ta. Oh, mapaw lang kayo ito, pero gikinahanglan kayo ito na ito. By God's grace, meron ka nga, Lord, tabangi ko. Magamit ko si mong bulaton. Magamit ko. In a simple way. Magamit ka sa bulaton. Kaya wak tagiluwas sa Ginoo para tigpainit lang bangko. Yes. Amen. Amen. Di ba nanginit na ng bangko diya? Tagiluwas sa Ginoo. We are not saved to see. Yes. Amen. We are saved to serve. Amen. Alright? So we pray, Lord, salamat kaayo sa pag-remind na mo. Salamat sa lahi ng usap ng mga pagtulunan ng dugang sa mga kinabuhi. Salamat sa imong pulong. Salamat sa Biblia na maghatag na mo og mga instructions. Hatag na mo, Lord, og corrections, direction sa among kinabuhi. Salamat, Lord, sa example ni King Solomon o sa imong mga katawhan na doon ay mga prinsipyo na pwede na mo, Lord, ma-apply, pwede na mo makatunan. Salamat sa mga Kristohanon na naningkamot, naninguha sa paluyo sa imong bulaton. Labi na Ginoo ang build sa imong kingdom. Labi na Ginoo sa pag-build sa imong ministry. Lord, we need your blessings. Kabulo ni Ginoo nga di na mo mahimo on our own. Nanglan mi sa imong tabang, nanglan mi sa imong pabor, nanglan mi sa imong gahom, nanglan mi sa imong presensya nga mag-uban na mo. And Lord, please help each one of us na among mahimo ang among part na sa imong grasya. In Jesus' name.